matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pitsa 30 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 55 anyos nga lalaki nadakpan sa paggamit og ginadiling droga. Duha ka wanted person nasikop sa mga sakop sa otoridad. Retired Colonel Ariel Quirobin gidaig ang kalinaw ug kalambuan sa Iligan. TWG kon Technical Working Group gimugna aron maminos ang insidente sa animal bite sa Iligan. Sa kauluhan, Philippine Air Force magpahigayon og multilateral maritime cooperative activity sa Cebu kauban ang Japan. Philippine Embassy gipadayag nga walay Pinoy nga naapektuhan sa pakusukoso sa bagyong Helene sa Amerika. Philippine government nangandam na og food supplies alang sa mamahimong maapektuhan sa bagyong Julian. PNP Chief Marbil gimando ang subling pagbukas sa Barayuga murder case. Balita sa gawas sa nasod, tambal sa pagsulbad sa obesity problem na diskubrihan sa mga eksperto sa Japan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, USCIRF gisaway ang sinisization of religion nga gipatuman sa China. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye o nas balita dinhi sa Iligan, nasapnan sa kapulisan sa Police Station 1 ang 55 anyos nga si alias Noel sa akto nga paggamit og ginadiling droga sa nakalabayng kadlawon sa Purok Sais, Tambo, Barangay Hinaplanon ni Dakbayan, Siligan. Garonda ang kapulisan sa area isip pag-alerto tungod sa mga kalihukan sa Iligan. Na-recover gikan sa suspek ang usa ka pakete nga adunay residyo sa gituang shabu o babing nga iyang gigamit. Aminado si Noel nga iyaha ang mga butang. Ikatulo na kini nga higayon nga siya nasikop sa mga tinugyanan sa balaod. Usa ka wanted person na nadakpan sa mga otoridad sa nakalabayng hapon dito sa Purok Greenville, Barangay Ubaldulaya, sakop ni Dakbayan sa Iligan. Ang dinakpan nga sa sitio Mapalad, kon lumulupyo sa sitio Mapalad, Barangay Dalipuga, aduna kini warrant of arrest ilawom sa Republic Act 9262. Ang maong akusado nagtangang kini og piyansa nga mokabat sa 72,000 pesos. Samtang laing bahin, laing most wanted person gihapon ang nasikop sa mga sakop sa kapulisan sa nakalabayng hapon dito sa may Purok 4 Barangay Tubod, sakop ning syudad. Ang dinakpan usa ka assistant cooker og namulupyo sa Purok 4 Barangay Tambakan. Ang naasoy dinakpan aduna kini kaso nga duha ka count sa qualified anti-human trafficking. Gidaig ni retired Colonel Ariel Quirobin ang kausaban sa Iligan atol sa iyang pagbisita dinhi sa Iligan. Nahimong mamumulong si Quirobin sa street dancing competition sa syudad ning Bagwahay lamang. Sumala pa niya
duksokdanan sa maayong pagdumala sa gobyerno o LGU ang kawadon sa insurhensya. Alang niya kung maayo ang pagdumala, walay insurhensya o mosunod ang paglambo sa syudad. Gihinumduman ni Kerubin ang panahon nga iya ang kung gisugat sila sa mga iliganon isip bayani human sa gera sa Inudaran, lungsod sa Kauswagan, Lanod del Norte niatong tuig 2000. Diin na kaatbang nila sa Marine Battalion Landing Team 1 ang Moro Islamic Liberation Front. Nahimo sab niya nga amigo si Commander Bravo sa MILF. Sumala pa niya, timaan nga ang kasulbaran ang problema sa usag-usa. Dunay kasulbaran ang problema sa usag-usa. Dugang pa ni Kerubin, dako na og kausaban ng iligan og kauswagan. Si Kerubin ang recipient sa Medal of Valor. Gihimo ang Technical Working Group on Animal Bite and Rabies Prevention o sa Social Development Committee sa City Planning and Development Office. Sunod kini sa mando ni Iligan City Mayor Frederick Siao. Tubag kini sa daghang insidente sa animal bite. Tinguha niini nga mo minus ang insidente sa pagpamaak sa mga hayop pinagi sa pagtudlo o pagpamakuna. Pagpatuman sa rabies prevention, nagtuon sa animal bite dita pagsiguro nga sufisyente ang supply sa rabies vaccine o nga mapalambo ang responsabling pagpanag-iya og hayop. Chairman sa task force si City Health Officer Dr. Glenn Manarpaak o co-chairman niya si Veterinarian Dr. Maria Dalia Valera. O karon sa balita sa kauluhan, magpahigayon og multilateral maritime cooperative activity ang Philippine Air Force kauban ang Japan Air Self-Defense Force sa Cebu sugod Oktubre 2 hangtod sa 6. Subay usab sa padayon nga territorial dispute sa West Philippine Sea. Sa usa ka pahayag gipatin-aw ni Armed Forces of the Philippines sa Chief of Staff General Romeo Brunner nga ang paghimuong multilateral maritime cooperative activity ang tumong og tuyo nini nga mas pakusgan pa ang international support o kooperasyon sa mga nasod alang sa gawas nun og mas bukas nga Indo-Pacific. Gimanaban ng 150 sa mga opisyal sa Philippine Air Force o GSDF ang mosalmot sa mamahimong joint exercise nga pagatawgon og 2024 200 bayanihan joint training exercises. Ang maritime drills ang ipahigayon sa Brigadier General Benito N. Ibuen Herbes sa Lapu-Lapu City, Cebu. Alang nausab sa mas hugot nga kooperasyon sa lungsod sa pagpanghatag og humanitarian assistance hasta nausab ang mas paspas nga disaster response. Samtang ang mga manaasoing drills usab ang langkuban sa mga simulated airdrop fight training, load og offload training, aeromedical evacuation exercises og subject matter expert exchanges. Gipadayag sa Philippine Embassy sa Washington nga padayon nila ang gimonitor ang kahimtang sa mga Pinoy sa wala sila'y natahong naangol o naapektuhan sa bagyong Hilin sa habagatang silangang bahin sa Amerika. Ana sa 300,000 ka mga Pinoy ang nanimuyo sa mga lugar nga naigo sa pagkusukoso sa bagyo. Dogang panini nakaandam na sab sumala pa ang Philippine Embassy nga maghatag og hinabang sa mga biktima sa bagyo sa southeastern part sa United States. Grabing naapektuhan sa bagyo ang rehiyon sa Big Bend sa Florida. Ingon man ang mga bahin sa Georgia, Tennessee o Carolinas. Ang Hurricane Helene o sa kategory 4 nga bagyo ang naglandfall sa Pire, Florida nga dunay gikusgong hangin nga moabot sa 225 kilometros matag oras. Gikaingon nga kini usab ang pinakakusog nga bagyo mikusukuso sa Big Bend. Nangandam na og hinabang ang gobyerno alang sa mga residenteng mamahimong maapektuhan sa bagyong Julian, partikular na sa bahin sa extreme northern Luzon. Sa pagkakaroon nakamonitor paghihapon ang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa lihok sa bagyo nga nag-irog kini gawa sa nasod sa amihanang silangang direksyon. Sa usa ka situational report
nga gipagawa sa NDRRMC adunay kapin sa 1.9 milyones pesos nga family food packs o kantidad nga meal kon 1.48 bilyones pesos o uban pang mga food items nga nagkantidad usab og 276 milyones pesos ang giandam sa Department of Social Welfare and Development. Kun ugaling kalit nga adunay grabeng pagbaha o unsa mang mga insidente nga dala sa bagyong Julian. Dugang panhini adunay mga non-food items usab nga nagkantidad og 919 milyones pesos nga nakaandam aron ipanghatag sa mga mahimong manginhanglan nga mga residente nga apektadong lugar. Ngandam usab ang ahensya og Quick Response Fund nga nagkantidad og 123 milyones pesos og standby fund nga 171 milyones pesos alang sa uban pang panginhanglan sa mga maapektuhan ni Julian. Kon ugaling maglandfall na kini sa Pilipinas karon o sa sunod pa nga mga adlaw. Samtang ang Batanes usab naghatag og advisory ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga residente nga huktan ang ilahang mga atop sa ilahang mga Pinoyanan aron na pagpangandam na usab sa paglandfall ni Julian sa region base usab sa State Weather Bureau sa nasod nga Pilipinon. Sobling pagbuksan sa Philippine National Police ang investigasyon sa pagkamatay sa giluthang retiradong general sa kapulisan o kanhi kalihim sa Philippine Charity Sweepstakes Office nga si Wesley Barayuga. Sumala pa kang PNP Chief Police General Romel Francisco Marbel kini ang gumikan sa bakong testimonya nga naglambigit sa pipila ka mga tagas nga opisyal sa pagpatay sa kanhi opisyal sa kapulisan niadtong 2019. Subay niini gitahasan ni Marbel ang Criminal Investigation and Detection Group CIDG nga mangulo sa investigasyon. Una na ang gikataho nga gibulgar ni Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza sa usa ka pagdungog sa House Quad Committee ni atong Setyembre 27 nga gimanduan siya ni National Police Commission Napolcom Commissioner Edelberto Leonardo o kanhi Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royena Garma nga planuhon ang pagpatay. Gisulti ni Mendoza nga gimanduan siyang ipahigayon ang sumala pa nilay operasyon batok sa kang Barayuga. Sa iya ang testimonya gibutyag ni Mendoza nga naghatag sumala pa si Garma og intel alang sa operasyon nga adunay kalabutan sa usa ka high value individual nga nalambigit sa illegal nga droga. Tungod sa mga naasayng pamahayag gihatagan og katinawan ni Marbel nga gikinahanglang buksan pagbalik ang investigasyon sa kaso nga sugod pa niadtong 2019. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gitun-an sa mga eksperto sa nasod sa Japan ang mga bag-ong protein variant nga makahatag og tubag nganong adunay mga katawhan nga dali maniwang. Tungod niini, nadiskubrihan sa mga eksperto nga adunay bag-ong pamaagi aron nga sulbaron ang obesity problem. Sumala pa sa mga eksperto ang duha ka variant nga protein PGC1 alpha ang makatabang aron nga makasinati ang mga katawhan og paspas nga fat burning o metabolism. Ang naasoy nga nadiskubrihan nagtudlo sa mga eksperto nga maghimo og tambal nga abunda sa naasoy mga variant gikan sa protein PGC1 alpha. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gisaway sa United States Commission on International Religious Freedom ang Chinese Communist Party sa pagpatuman sa sinisayisyon ngadto sa mga relihiyon o ang pagpugos nga pagpatuman sa pagsunod sa tradisyon sa China bisan unsang relihiyon. Tungod ini mapugos bisan ang mga Kristohanon nga dawaton ang doktrina mahitungod sa sosyalismo og Chinese nationalism. Kini nga lakang sa China gipatuman aron nga ipalabaw ang kagamhanan sa gobyerno bisan pa sa mga kasimbahanan sa naasoyng nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa bagyong Julian anak kini mahimutang sa gibanabanang gilayon nga 85 kilometros sa south
southeast of Basco, Batanes nga dagdalag kini og gikusgon nga hangin nga 155 kilometros matag oras nga dunay pagkuso-kuso nini nga 190 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa gikusgon nga 10 kilometros matag oras samtang aduna pay laing bagyo nga nasa gawas sa nasod nga gitawag og Jibe. Ana kini mahimutang sa 2,010 kilometros sa sidlakang bahin sa extreme northern Luzon. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 75 kilometros matag oras nga dunay pagkuso-kuso nini nga 90 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa nasod nga Pilipinon sa gikusgon nga 15 kilometros matag oras. Ang Batanes, Cagayan, lakip na ang Babuyan Islands, Apayao, Ilocos Norte, Aurora ug ang mga bahin sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Metro Manila, Calabarzon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Marinduque, Camarines Norte, Camarines Sur ug ang ubang bahin sa Central Luzon. Ang makatagamtam o manag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan kini epekto sa bagyong Julian. Samtang ang ubang bahin sa nasod lakip na ang Mindanao ang makasinati gyapon sa manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 28 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:46 ug mosahop unya sa alas 5:46 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.